Ang profile right. Lingaw nga nagtipo ang mga nagkalain-laing tribo sa syudad sa Panabo, isip parte sa kasaulugan sa ika-12 nga selebrasyon sa Binulig Festival, nga gipangunahan ni City IPMR Honorable Bae Marlinda Aranar, nga gipahitabo sa Panabo Gym Grounds. Subay sa pag-abre sa Agri-Village ug Food Park sa unang adlaw sa Binulig Festival, giabrihan usab ang Tribal Village. Iyahay og pabida ang matag tribo sa ilahang tribal house nga nagpasundayag sa ilahang mga kultura o tradisyon. Matag tribo nagpakita sa ilang kahanas sa pagluto pinaagi sa pagpresentar og lain-laing putahe. Dili lamang kinilami, panusab simbolo sa ilahang kaagi ug paghiusa. Hugyaw usab nga mipartisipar ang mga sumasalmot sa larong tribo, pinaagi sa mga dula nga kadang-kadang, palusebo, tug of war ug basketball sa uway. Diin nagpakita kini sa pagtinabangay. Dugang niini gipakita sa mga kabataang IPs ang ilahang mga abilidad ug pagkamamugnaon pinaagi sa traditional painting nga naggamit og tradisyonal ug natural nga mga materyales nga makita ra sa ilahang palibot. Sama sa uling, yuta, hagonoy, dulaw, tubig, kamunggay, bulak ug uban pa. Sa selebrasyon, wala nagpaulahi si City Mayor Jose Ire Lampagos nga nakigduyog sa mga tribo ug naglipay-lipay sa mga aktibidades sa Tribal Village. Michelle, ito mo ka buhok? Polo! Polo. Yeah, ang first, second, third, ang 7, konsolisyon. Pagpila na premyo? 10 raman. 10, tugagan ako kag 10. Sa kinatibukan usab, may hinungdanon og sadya nga nagsaulog ang mga tribong taga-Kaulo, Ata Manobo, Bagobo, Sama, Kagan, Manobo, Mandaya, Kagan ug uban pa. Ang maong kalihukan usab nagsubay sa ika-13 nga buwan ng tribo nga adunay temang Let's Celebrate Unity Beyond Ethnicity and Diversity, nga naghatag og panahon nga mapasidunggan ang kultura sa nagkalain-laing tribo nga nagdala sa ilahang mga tradisyon. Kauban sa kamera si Christian Castaniemo, Richard Ligtas ug Louie Panagsagan. Kini si Team Acevedo nga gikan sa City Information Office Broadcast Services. Alang sa Frontline News Panabo, importante informed.